everyone. My name is Andy Patania Matthew. Join me as we learn and unlearn things and make new discoveries. This is Andy's Coveries. And the comma goes to and discovery. Happy Mother's Day to all of the Wonder Women, Wonder Moms worldwide. In today's episode, we are going to discover the beautiful story of two special women who are not necessarily mothers by blood, but are mothers by heart. And I believe that their stories deserve to be told because of the positive impact that they make, not only to those whom they consider their children, but to the entire community. So for our first guest, we have a mom to not just one, not just two, but to 40 cats. Imagine that. Let's all welcome the amazing cat mom of Cebu, the president and one of the board of directors of IRO or Island Rescue Organization, Ma'am Annalyn Aispuro. Hi, ma'am. Hi, Miss Andy. Thank you so much for welcoming us. There is a O-Cattery. Yes, of course. Everyone is welcome to Yes. visit. Happy Mother's Day to you, our dakilang cat mom. Yes. Ma'am Annalyn, let's start. Asa man ni nagsugod ang imuhang love for animals? I think ang compassion for animals, for me siguro since birth. Kasi, I don't think nga you can develop lang compassion in one day for the Yeah. animals, no. For me kasi from high school, elementary to college until now, ang compassion ko for the strays, for the abandon, for the abuse, nandyan talaga sa heart ko. So, How was it like growing up, man, ma'am? Did you grow up in a household nga daghan og pets, daghang animals? yes, the whole family talaga is animal lovers. So, yun, my family sa mother's side and sa father side, mostly talaga are animal lovers. Pero out of all the animals or the pets that you've had as family members, ang cats yun ang imuhang pinaka-favorite. Actually, dog and cats. Dogs and cats. But since nung the day nga nag-transfer ko here sa Cebu and naging active for the Island Rescue Organization as rescuer, doon ko nakita no, na ang cats ang the most neglected pets. Not like dogs nga talagang halos lahat. Dogs talaga ang ilang pet. So, nag-start ako for the cats to promote the puspin sa community ng Cebu. That's why, in 2013, I think, nag-create ako ng Puspin Day sa Park Mall. And Yes. then, doon na lahat, nakita Nag-gather. ko, nag-gather ang lahat ng mga Puspin lovers. So, Wow. until now, my advocacy talaga for Puspin is yung number one. Syempre, of course, I'm the voice also of the voiceless, the dogs, the cats, and others. Tell us the story, Ma'am B, about your 40 cat Yes. babies diri sa O-Cattery. So, I'm sure nga sila tanan na sila gigikanan no, nay uban nga rescued from fire, Yes, nay uban nga rescued from kanang maltreatment sa different establishments. Yes, Unsa man oo. ilahang mga stories? Actually, kung isa-isahin ko lahat ng 40 Dugay kita mo cats, man. baka tomorrow pa. Pero it does But, stand out. Yes, for me kasi ang nag-stand out is Mahusay. Kasi siya yung pinaka, masabi ko, na tortured talaga. Like, gin-amputate yung ano niya, yung tails, yung dalawa niyang legs, gin-amputate and then broken. Ang story ni Mahusay is, bali abuse siya. Actually, I'm not sure kaysa pag-investigate namin kay Mahusay, sabi kinain siya ng mga aso, sabi talaga gin-torture din siya, sabi na hit and run. So whatever man ang naranasan ni Mahusay, for me now, she's living in a heaven na. I mean, in this place, O-Cattery. So lahat binibigay ko sa kanya. So hindi na siya stress ngayon. So yeah, nai-enjoy
ma-enjoy niya yung life niya. You memorize all of their names, ma'am? Yes, oo. Tagay kong memorize. example, be. Quickly lang. Okay, I have here si Kubid, si Kibol, si Bridge, meron ko si Bangs, nandyan si North, nandyan si Cleo, nandyan si Starla, nandyan si Chelsea. This one? This one is Bridge. This is This Bridge. Bridge, And oo. she also has an interesting story. Yes. No? Kay imo nga siyang giname og Bridge because Yes, oo. rescue siya from the Sa fire. Mandawi, doon sa may Look, under the bridge siya namin nakuha. And actually, dalawa sila. Si Look o si Look Bridge? at si Bridge. What are their breeds man, ma'am? Usually, lahat sila is puspin. But for me kasi, ang abuse, neglect, and torture, hindi lang sa puspin nangyayari. Also sa breed. They are also neglected sa mga irresponsible owner. Oo. So, it doesn't matter sa akin kung puspin ba yan or with breed ba yan Yeah. ang inaalagaan ko. As long as gin-rescue ko sila, binigyan ko sila ng magandang house, ng magandang buhay. So, for me, it's wala sa akin mo breed man yan or puspin. Lahat yan ay cats. But out of all your cat babies, kinsa Oo. man ang pinaka-close gyud sa imong heart, Ma'am Annalyn? Yung deceased na or yung present? Both. For me right now is Mahusay, of course, and Kibol because Kibol is a hard-working cat para sa IRO. Pinakasikat. Pinasya ka mag-fundraising for IRO. Yun ang pinakamalaking kumuha ng income. Tell them about that, ma'am. Unsaon niya pag-raise of funds? Kaya basig na uban niya wala na kaila. every adoption day sa Park Mall, second and last Saturday of the month. Usually si Kibol nandun sa table. And then we advertise, we post na pisil-pisil for Kibol, that's only 30 pesos. Pero mostly sumusobra ng 30 pesos. Meron nagpapadala through GCash 1,000, 50 pesos, 100. And last Saturday is yung pinaka-amazing because in one drop lang, it's 8,000 for Kibol. So imagine naka-save kami and then nakapasweldo kami ng caretaker namin because of Kibol. So, inana ka instant di Yes. ay nga dato si Kibol. Dato si Kibol. How about for Yes. the deceased ni mo nga cats, ma'am? Kinsa man ang di mo malimtan? For me is Chaka, I think. Si Chaka. Chaka, Orange, and O. But, ang pinaka-ano gid sa akin is Chaka. Nga naman. I don't know. Kasi siya yung first rescued ko na with breed. Si Chaka na somewhere in Lahog ko siya na rescue. Nung tinawag sa akin, "Ma, meron ditong cats na puno na ng mange." Sabi ko, please, lang siya, i-safety lang kay kunin ko. Pagdating ko doon sa lugar, hindi ko na-imagine, nilagay lang siya sa yung lalagyan ng manok. Oo. And then, pagkakita ko sa kanya, oh my God, it's Persian. So, gumaling si Chaka. And, naging famous din si Chaka for a while. Everybody knows that. Yeah. Kasi, nagkaroon ako ng pet shop na name na Chaka. But then, Chaka died 2 years ago. And how was that experience like for you? Very sad. Because after 3 days ko pa siya nalaman na namatay si Chaka. Nasa hospital kasi ako ng time na yon with my major surgery because I think everybody knows naman that 2 years ago I was diagnosed with colon cancer stage 3. So hindi to nalaman ng ibang community except my Ero family. Nalaman na lang nila nung nag-post na ako, no? So, nasa surgery ako. After ko sa surgery, namatay si Chaka. I don't know bakit siya namatay after my surgery. So, was it like bittersweet for you, ma'am, na surviving that surgery pero you lost Chaka? Yes. Actually, hindi pa siya nag-seek in talaga sa mind ko na namatay siya. Hindi nga ako umiyak kasi once umiyak ako, ang sakit ng tiyan ko. Yun ang hindi ko kaya. Siguro naiyak na lang ako after mga 1 week ata or 2 weeks. And until now, pag nakita ko yung picture ni Chaka, umiiyak pa rin ako. Kasi nung time na yon, napapunta ako ng
hospital for my emergency, hindi ko siya nayakap. Kasi that day, COVID din ako. So, imagine, nag-COVID ka, and With after 3 cancer. days na emergency ka, yun pala, colon cancer na siya. Oh my gosh. Grabe kasi mong gipagdaanan, ma'am. Yes, Oy. oo. Pero I think no na this is really all coming back to you ba? All the kindness nga imuhang gipakita towards the animal community din sa Cebu. Gi-extend pagid sa Ginoo imong life because you Ay, still have a mission to continue. Yes, siguro yun yung iniisip ko. Sabi ko siguro, lahat na mga na-rescue ko na dogs, Yeah. na cats, siguro nag-rally sa taas ba na, oh Lord, wag mo na. O, you know, parang si Mama Cat is the voice of the Yeah. voiceless. Kailangan niya pa talaga kailangan pa siya sa mission. So, siguro yun na lang iniisip ko, okay, nag-rally siguro kayo, ano, bakit, imagine, it's a stage 3, and then after 2 years na I'm doing my chemo, Yeah. oo, I'm NED, parang nilabas na no evidence of Wow. disease. And it hurts then that time, kasi during my chemo, parang hindi pwede sa akin mag-touch ng mga cats or dogs because of the makatake ako ng virus or Yeah. bacteria. Yeah. Pero hindi ko matiis talaga. I-violate ka. Oo, hindi talaga pwede. So, yun. Pero what's the greatest fulfillment that you experience every day, ma'am? The joys of being a fur parent. Ako yung happiness ko. 'Di ba? Ang happiness mo na pag-uwi mo, makita mo sila. Like your family also, 'di ba? Pag umuwi ka, makita mo yung mga anak mo. 'Di ba? Yun yung palagi sinasabi Yeah. ng mga mother, 'di ba? Makita ko lang sila masaya, happy na ako. Same with me also. Makita ko yung mga cats ko, yung mga dogs ko, yung mga rescue ng IRO nga magaganda na yung life nila, matataba, yung ganon, safe na sila. Yun yung mga masabi ko, yung happiness ko, yung fulfillment in life ko. What's your message to those, ma'am, nga kanang dili pa kaayo inana ka-accepting towards animals? Actually, marami na ako na-influence about cats. They start sa one cat. And then pagka one cat, another cat, another cat, another cat. So parami ng parami. Yeah. And then I think marami rin ako ng influence to mag-advocate for the welfare of the animals. If naay gustong mo adopt or magpa-rescue, how do they contact IRO? Just message Island Rescue Organization. But you know naman, the rescue is very hard lately, no? It takes a village, no? Hindi lang yung pwede na kami lang palagi magre-rescue. Kailangan ang community will involve in rescuing animals Yeah. na kailangan ng needs. So, like IRO, no, we are more on, syempre, educating the public about responsible pet ownership because my ambition, my dream for IRO is very huge. Not only for IRO, but for myself, is very huge, no? And that is? That is na someday, wala nang pound, wala nang rescue, walang abuses, walang neglect, abandon, but only loving homes and loving fur parents for the animals because na-educate na sila about responsible pet owner. Thank you kayo, Ma'am Annalyn, for sharing your story and hopefully no daghag ma-inspire sa ato ang mga viewers karon. And as our token of gratitude for you and the things that you do, we have a simple Mother's Day treat for you. Happy Mother's Day Wow. from my TV to Thank you Mama so Cat. much. A very happy Mother's Day. Yes. Thank you so much, Wa na, my gikaon na ni TV. Kuan. And Miss Andy, thank you so much, guys. Thank you so much, ma'am. And padayon ha, so that you keep on encouraging others to have that same love for our fur friends.
Our next special woman to feature is 56-year-old Nanay Livy Gedoria, whose story captured the hearts of netizens after she initiated the distribution of free snacks to students who get perfect scores in their exams in Barili, Cebu. Tungod sa gibatin na ni Levy, kanang na-inspire me nga magtarong eskwela niya, makahuman, tungod sa iyang pagkuan na mo ay nakatabang sa siya na mo. Merhag second mother na mo. Iyang tinda ay porte nga gamaya niya. Nakakatigod siya mo hatag niya, mukuan sa siya nga way bayad, mukuan sa siya sa mga bata nga kanang kuan, kanang dili niya pabayron ba usahay if naay mo kuan palit niya. This good deed was shared by her daughter Giselle on Facebook without expecting it to instantly go viral. Akong gingnan akong brother nga nanghatag baya si mama og kanang free snacks siya. Yan siya nga i-post dai ana siya ba kay maka-inspire daw ang deed. Mo to nga pagkagabi nangayo ko og pictures sa ako ang sa kauban ni mama dinhi niya. Mo to mga test paper naman yung na picturean, so kanang gaduha-duha pa jud ko miss og i-post ba nako or dili niya, naghimo ko caption niya ko murag okay man sad. Mo to ako siyang gi-share, so wala jud ko intention nato no nga maka catch gyud og attention sa daghan. Ang ako lang ato is gi-share nako kay na-appreciate nako si mama jud. But according to Giselle, generosity is nothing new to Nanay Livy. Na-happy sad ko ba kay as a mother manggod na makahuna-hunaan na bisag sa dili niya mga anak kay kuan generous gyud kayo siya og heart nga dili man sad siya bag-o sa amoa nga manghatag siya or akong papa kay bisag sa among neighborhood bisag kung naay manginahanglan kay manghatag gid sila. Oo, so kanang nag-support lang gyud ko niya ato nga time. Happy Mother's Day, Mama. Thank you. I am so blessed. I am so blessed to have a mother like you, and you're not only a blessing to us but to the children na imong gi-sharean sa imong heart as a generous mother. So happy Mother's Day. Your love, support, guidance and inspiration that you brought into our lives are the fuels that keep us moving. So thank you so much for being our mother. I thank God na gihatagan mi niya og kind of mother nga pareha nimo niya. I am praying to God na He will continue to bless you, to guide you, and to give you a healthy life. O karon ato nagyong makahinabi ang atuang wonder nanay nga si Nanay Livy. Lumipad ang aming team, Charlang Bitaw. Nibiyahe among team padung diri sa Barangay Poblacion, Barili, particularly dinhi gawas sa Bartolome and Manuela Pañares Memorial National High School. Gimamorize gid nako ha. Og naata diri karon sa pwesto ni Nanay Livy aron ato siyang maila-ilaw pagmaayo. Hi Nanay Livy, kamusta? Good morning, ma'am. Mayong adlaw sa imo. How are you feeling karon? Na-shock ko, ma'am. Na-shock pa siya. State of shock. First time niya nga on-cam good nga interview, no? I'm sure nga after to nag-viral ang story ni Nanay Livy, daghan na sad nga mga miyembro sa media nga ni-contact nimo but through radio, kasagaran nga interview. Karon, unsa imong na-feel, Nanay Livy, nga daghan na gyud ang nakahibaw, kabahin ini imuhang generous act nga gipakita sa mga tinun-an aron mo motivate sa ilaha nga mas mudugod sa ilahang pagtungha. Actually, ma'am, kanang wala dyan mi nagdahom nga maingon ani, ma'am, no? Kay gamay ra ba yang nga kantidad ang among gi-share sa mga bata nga ma-motivate sila. So, ang akong anak boy nga si Giselle, murag iyara pong gi-share sa Facebook ba. So, wala mi nagdahom nga ma-viral gid siya. So, nagpasalamat mi nga daghang nakagusto, nga daghan na pod ang nitabang para sa mga bata. Asa ba yung nagsugod ang concept, Nanay? Ikaw ba'y unang nakahuna-hunaan ni or nihatag bag suggestions imong mga anak? Where did you get this idea, Manay? Ako ara jud ni ma'am kay matana mga nangko sa mga bata gud nga kanang ang ilahang pagtratar nako ba isip usa ka ginikanan. So pag abot nako diri mo greet gyud na sila, nanay good morning. Pag uli nila nay adto na mi. So naghuna-huna ko nga unsa ka og i-challenge nako sila. Kaya ako nahuna po nga ang pagkuan sa kong mga bata nga naningkamot pag-eskwela para mahatag po nila nako nga as second mother. So mo to nakahuna-huna ko nga sige ha, magtuon mo kay anaon gyud nako sila ma'am nga mag-study mo, paminaw sa teacher. Sige nay. So nay usa ka one time ma'am nga nay mga bata nga nidul ako mga suki nga nay exam na mo. Pwede mo i-pray nga madako among grades. So sige pero mag-study gyud. Okay.
kay pag next day nianay sila nako nga nay dagpo ang among grado, salamat sa prayer. So nakauna-una ko ma'am nga kung kita ginikanan og atong istorya ng atong mga bata may posibilidad jud nga ilang himuon. So ni anak ko nga sige, magtuon mo kung ma-perfect score mo na ako ihatag ninyo nga snacks. So, pag abot ni Giselle, ako siyang ginanday, buhati kong karatula. Kay basi maningil, ug naay maka-perfect. Pag exam nila ma'am, April 19 ug 20, pagka 24, niguan ng ilahang test paper. So, nagdaganay naman sila, ma'am. Nag-unhanay og linya dire. Nanay, kanang perfect. Perfect. So, okay, nakaingon ko nga, kuan gyud ay effective gyud ay kung ang mga bata imo jung i-motivate. Kay dili lalim ang ginikanan nga magasto ka nga baliwala lang nila. Pero wala ra to nimo nanay nga kanang ni shell out ka og imuhang kaugalingong budget para magsilbing reward sa mga bata. Pila man imong gipuhunan ato pag first nga kuan? So wala ra jud to nako ma'am kay ngano damay lamang good first 20. So, mga how much to imuhang mga gigahin? 200 ra jud. Pero dako na kayo ilahang kalipay sa 200 pesos nimo nga budget. Sa gamay nga kantidad na-appreciate gyud nila og nga na-appreciate yun nila ba nga nakakaon sila nga nalipay sila ana ba so nalipay po nga naingon ato ma'am mao to nga kuan ni Giselle iyang gipost ba masalamat ra pud siya nako nga naingon ato kay sabi siya ka estudyante po so mao to nga wala gyud mi nagdaho ma'am nga maingon ani nga mahimo na kong artista. Sikat na kay Nanay Livy, no? Grabe. Unya, gawas nga ni sikat ka, daghan pag yun ka yung mga generous people and organizations nga nitabang si mong kausa. So, last Saturday, dili lang 20, from 20 na ilong 250 mo ang gi-award ng mga estudyante. Okay, naghan magong ni hatag ma'am nadyoy nang hatag wala mi nangayo ma'am pero ila gyud tong gusto nga mohatag. So among gi-share sa mga bata kay dili man to para ako. So actually mo ana sila nanay mohatag mi dagdag puhunan. So una-una nako daghan ba kayo ang honor student kay ang population diri sa estudyante ma'am almost 3,000. So ma-imagine nimo ma'am ba nga daghan jud ang estudyante. So mao to amo yung gi-share sa mga bata. So hapit gyud mag 300 ang among natagaan. I'd say background ni mo Nanay Livy, dili ka teacher basta nagtuwang uban nga maestra po ka, dili. Unsa man ang imuhang panginabuhian, unsay nagpadako, nagpaskwela sa imong mga anak katong bata pa sila. Sa gamay pa jud ko ma'am usa ko ka tindira isda. Tindira ra jud ko isda ma'am. Asa diri? Diri sa Barili. So mo eskwela ko paghapon maninda ko isda, Sabado ug Domingo. Nya gusto man ko mukaog lami ma'am pag Sabado ana manghugas ko og plato sa karinderya para makakaon ko og kanang sa karon na siya magingana na siya imbutido. Pero sa una sinudlan kanang ginaling nga isud sa kuan tinai sa baboy. Nagani ni version lagi ang sinudlan no. So mao na siya akong ganahan. So manghugas ko pinggan ma'am para makakaon ko ato kay pobre biya kay mi ma'am. So naningkamot ko, nakatrabaho ko, naminyo ko, so nakaanak ko og tulo. Ako amo jud ipaningkamot sa ako ang bana nga mapa-eskwela gyud sila ma'am. Kaya ro naa gyud sila paninguhan ilag na sila ilang pamilya. So naninda mi og bangos, boneless. Nakatinda mi og puto maya kanang bitong pilit nga giputos og dahon. Napa gyud mi kanang sari-sari store nga wala na nakapanin na previous na mo yun before pandemic chicharon bulaklak ma'am. So from Barili to Badjan imo nang isuroy motor lang ni butag sako nya Barili to Pinamungahan. So mao jud na mo pangabuhi ma'am para maka-eskwela ko mga bata. So sa ila pong pagtabang ma'am katong akong kamagwangan manglibod pud to ang ako ikaduha si Jevi mamutos po itong ice water sa eskwelahan para makabalon. Si Giselle, mutabang po sa kantin para napod siya pangbalon. So, wala sila nagpasagad sa ginikanan kay kabalo sila pobre mo. So, nagpasalamat ko nila nga
nitabang pod sila namo. So mo na nga natagaan ko namo sila gamay nga edukasyon pero mao jud among gipaningkamot ma'am nga makahuman gid sila. Nindot kay inyong story, nanay, no? Kay bisan og dili mo well-off na family, pero nakahatag gid gihapon mo og higayon nga mo share sa inyong ginagmay nga blessings ngadto sa mga estudyante. And hopefully, daghan pang mosunod sa imong ehemplo, Nanay Levy. Unsa man ang imuhang message ngadto sa mga tinun-an? Dili lang dinhi gawa sa eskwelahan, but to all the students nga nagtan-aw ni ini karon. So sa mga batanon nga naakaron nga nakakita or nakapaminaw, magtarong jud mo eskwela kay haron napon mo ikahatag nga maayo ba sa inyong ginikanan kay sila ang ginikanan maningkamot para maka-eskwela ta, inigdako ninyo na amoy mga trabaho, inigkaminyo ninyo dili maparihan namo nga naningkamot grabe nga para maka-eskwela mo. So kinahanglan magtarong tag eskwela para naapod tay trabaho bang umaabot. Then kinahanglan respetar sa isig katao nya. Kinahanglan nga muhangad jud tas kahitasan para tatabangan dili nato pabayan ang ato mga ginikanan ug sa uban man nga mga tao nga nagkinahanglan. Wow! Uy, dili gid angay ikauwaw kung unsa inyong estado sa pagpanarbaho karon, nanay, kay dapat gani angay sundon ang imuhang gipangbuhat. Lastly, nanay, unsa man imong message sa imong mga isig kainahan kay Mother's Day man? Unsa man ang imuhang gustong nga ilang mahibaw-an niini maong selebrasyon? Sa mga mama man parihan nako karon kay Mother's Day, Happy Mother's Day in advance. So ato lang yung i-motivate ng atong mga bata nga magtarong og eskwela, pag-abot sa balay atong i-check kung na eskwela ba o sa ilang mga grado para dili man sayang ang atong pagpa-eskwela nga wala sila sa eskwelahan. So dapat i-motivate lang yun kay mura na chance sa ginikanan nga makapahuman sa ilang mga anak. Og karon, Nanay Levy, ganahan mi nga kami na sa damuhatag nimong tribute. Kay ikaw ay sigig share sa imong blessings ngadto sa mga bata. Kami na sa surprise para nimo karong buntaga. Natay mga friends dinhi nga naay ihatag nimo for Mother's Day. Happy Mother's Day, Nanay Levy! Oy, teary-eyed si Nanay Levy. Ika na mo sa mga bata o sa may TV Cebu. Unya, di pa dyan naman, nasa ihatag nimo ang Southwestern University. Ilang di paagi sa imuhang guwapa nga anak na si Giselle. Nag-shopping siya para nimo. So, nakay brand new Thank nga you. sandal o mga grocery items. I hope na kami na sa dang nagpa-happy nimo karong Mother's Day, Nanay Levy. Thank you, ma'am. Thank you sa tanan. Nanay, emotional man ka. Nalipay na ko, ma'am. Kay? Kay na-appreciate nila yan. Napoy nagbalik sa ako, Yes. Bisan sa kagamay sa kong gihatag, pero ang Ginoo di ay nagtanaw nga magbalik ra pod nako mas pa sa iyang akong gipanghatag kani sa ubang tao. Thank you kayo, Nanay. So as you can see, family is not only limited to those whom we share blood, but also to those whom we are willing to give blood. So to all of the women who are